Dito Martin, ano lagi? Kana na ba? Usa ka brown kay lugos. Mga anak na. Habit na mga anak. Yan naunsa ang yung rabbit. Gilugos ang rabbit. So mabuntis na siya kay gilugos. Everyone, welcome back to the YouTube channel ng Mars and Sarah Vlogs. Ayan, for today's video everyone, actually dinapog ko sa mong tangkalan sa baboy. So muna sa tong background Zay, no, di maguon. Buhat na kong intro sa nabuhat na akong vlog last day. Oh, actually nag-vlog sad ko dai last day, pero pa na-upload kaya ako nakakuanog intro kay on the spot vlog sab to siya. Sa rabitan sa akong mga silingan. Oo, so nasa lidakan kay rabbit dai. Sumuto nga murag ma-amaze bitaw ka bayot, ganon. Ana nga dito ko sa ilaha. Nag-vlog ko. Ya, kay wa man ko naka-intro dai. So muna dili na lang ko mag-intro karon. Sa ayan ipakita na ako sa inyo og atong suroyon o bani ka bayot na magsuroy taday sa ilang rabitan no. Ganun. So nga na kagwapa Zay. So babay na kay mga to na taday. Di magguol. So mga to everyone, dala po ko sa mong silingan, galaag karon. So muna ang atong topic sa atong video no, ng ilang rabbit. So dako sa iyo agi. Baligyan niyo rabbit no. Balik lagi ito para sa ubos. Natuyok dyan din yung rabbitan. Masana all. Daghana na giday oy. Nakali kay brown o lamiun. Hastig. Bayag laki po ni sila. Laki na yun. Kinim. Ano yun? Laki na. Yan o. Hala o. Anong natulog ang mga baby. Oh my God, cute. Daghan po siyang anak, no? Oo, ano. Lano? Mora ni siyang mga nakay. Yung mo na laki. Astig. Dahakas lang rabbit. Zay. Di ka mo ligti. Lagmi pa yung color. Ah, nanganak po di. Favorite siya mo. Wow. Puti. Di mo maak. Saka astig. Paano ate? Ate ang ano ni? Oo. Sana ulingan. Nakakita, nagadagan taon siya. Pilit sila pagkaon ng mga panpon. Atray kantira. Wow, oh guys, puti ilang rabbit, so grabe kanindot. Booking na mayo at yan ang rabbit ni Riday, di maikog. Naman na siya ang yung mother, so kadok po na, oy. Pilahi gano'n sila sa amahan, no? Mga anak na. So cute. Uy! Hi ate, si ate mo na ate. Ate! Anak mo na yung pangalan niya ate. Wow. Udo ko rapod siya lakastig ba na. Pila man sa yung baligay na nito, for example, kanang par. 1K. 1K lagi. 1K gid sirado. Oo. Kanang usa 500. Oo. Par na siya. Pag par jud duha 1K na. Ano nindot oy? Kay dali raman day ko sa mga anak ko. May plano po na kumubuhi ko ginani oy. Yan, di ka nakansi. Kay mga anak na. 1 Oo. Kansi. So grabe butan jud kay siya day as in ginam gid siya kay na hupo ra gid siya pagikap na ko day. Oh, di ba kabog. Dako na ka siya probiyag eh. Kadaghan ni siya nang anak no. Sana pud siya. Karon pa ni. Ay, pangalan ka na. Wow. Gani usa dire duha. Kaduha na to. Kastig eh. Pinapa siya ihang rabbit brown. Lucky na. Yes po. Wow. Ito po yung pinakamanghod sa mga kapatid niya. Wow. Nya kaning pigas power po ni sila. Babae po to John. Duha. Oh. So daghan ang budget diyan no? Tulog ka kabuok dito niya. Usa na bahan na lagi. Oh. Buntis na to, 500 to. Buntis na. Oh, 500 bisag buntis na. Buntis na. Oh. Buntis na na tayo na. Kastig good. Buntis na. Ang ano kay takalan lagi sa ano ng kuya na yung asawa niya. Oo na. Puti man dito tikas ko. Oo. Kastig yung mga puti. Nindot kay puro gid siya puti. Mo nindot no. Pero nindot siya ng stripe black o white. Na dito ay black. Napod? Oo. Nalagay akong giingon na babae na buntis na doon kanang usab buntis na yung kay Sa imuha ni bibi. Opo. Sa'yo to. Ito lang mag-isa. Naama pa dito. Ano ka ng igsuon. 7? Oh, ilan na rabbit mo? 7 na. Ano, 5 ka puti, tapos 2 ka black. Tapos na rin nanganak pod. Opa. Mga nakay pa lang. Daw akong giingon Ini din ka, naiba na ne.
Kaning brown. Ano siya, napakalaw na na. So, buntis na ni siya, Zay. So, everyone, buntis na ni siya. Then, 500 daw. Ilang baligya. Buntis na dahil. So, dili ka problema naghinuwat. Kung sa siya mga nakay buntis na daan. So, 1,000 daw yung par, everyone. Usani is 500. Liberator, diba? Kato, laki to ang tosloyo. Babae na po. Kasi lang tulo? Oh, babae na dyan. Kanina ang buka laki. Gilahi ninyo? Okay. Siyempre, mga mabuntis na po. Tito Martin, Ano lagi? kana na ba? Usa ka brown kan lugos. Mga Ano anak siya? na. Kay Habit na, mga anak. Yun, naunsa ang yung rabbit? Gilugos ang rabbit. So, mabuntis na siya kay gilugos. Gisagol man sila, no? Di rin man. Nahin niya nakalusot di ay di rin. Ah. Pagkaumat, ano man, ang luyan ito. Ito na pa mga kabuan. Oo. So, mabuntis. So, nindot yun kay bisag na nga na kadagkuon, maburod naman di ay. So, dali ra kayo managhan, oy. Dali ra, ay. Ang imong duha ka boksos, dali ra kaayo. Astig man jud rabbit. Ano yun, ano? Kailangan siya tangkalon kay maglakaw man eh. Farm na jud na siya. Kagitang ka naman. Oo. Pohon ari na ako dahil magpalit ay. Pamuringan ko ng 1,000 ay. Pamuringan, may na lang. May dagang ka. So, kanimod siya bagong nanganak. So, ayan. So, daghan na kayo sila rabbit, everyone. So, ang usa. So, 500 daw ang buok. So, 1,000 ang par. Sa asin, butan dyan siya kayo, no? Kaya bisag ipahigda-higda ni mo siya, bibiligid siya pamaak. pero mama action basta imo ko. Mapiit. Mapiit siya. Daan pa ako sige pa kana napaka na gano. So, ano siya? Amahan ato. Katong puti. Parehag. Puro dyan sila puti, no? Oh, maak na siya. Umok na isog na, oh. Muna ang simod yung guho dyan, oh. Isog na siya. Dito, dyan siya. Dito, katong. Yan ka siya, puro laki. Butan na sila. Hindi na sila. Pwede ba yung abli? Oh my God! So guys, uwat kay Connie Rabbit, kay wadyo inani sa muaday. Sa mga silingan, radyo ko kakita. So dahil ko classmate nang utana lagi tagpila daw ko ng rabbit. Kasi nga mga to ko mag-vlog ko dito, mga utana kong tagpila. Ang palit sila. Oh, okay. Naman sila rabbit dito nga kanang bayira, way laki, nana ba? What are you May doing buntis na there, dito ay. Ako pa ideal lagi itong buntis. Oh. Kay kastig ato kakuan na to. Mga nakay na good. Ano, tulo ka buwan man ang mga anak. Ano, November, December, January. Oh. Panganay, tulo ka buwan. Pero kung nakaagi na isa ka buwan, kung makaagi na siyang anak, sa kabuwan ra. Pero kanang sugod pa lang na siya mga anak. Tulo ka buwan. Tulo ka buwan ang huwaton. Panganay man. Ang kini ako, mana inahan nila. Oo. Mo siya na inahan sa tanan, rabbit. Di, kasi na, o kani. Ang kato, inahan ako. Sila imahan nila. Oo. Una yung anak. Ang kato, kini. Wala ka na sila. Gibuhi ninyo tanan. Nahalin lagi ang bali tuluan na nahalin. Tulo ka bukan na. Kini, ang gagawin ko, ibigya dyan. Kung namion. Itong mga gagmay. Tulo ka buwan, lutas. Dagko naman eh. Astig ni siya kayo, labi lang na kay farm nga dako jud kayo baka nang buhi sila tanan. Pero hindi siya na tinangkal kay Anad. Ambe. Lao ka cute. Luhag na ini. Luhagan pa may gagmay pa man. Ako lang na. Gagmay ka ay siya. Cute na dali ra mo dako oy. Dali rin dako oy. Duha na kasi mana. Dagko na sipat na kayo sila. Makaon-kaon naman sila sagbot. Malingaw mo magkinita inana oy. Nakakit kaayo day. Oh my God. Dali na kayo sila mo dako no. Sumara po ninyo rabitan darite. Podo boss. Sumudaghan pa ni oy. Dito dyan din siya. Nakay puti. Ano ta kay brown, siya puti ba? Ligoon sad ni. Usahay ra. Ligo sa ako na usa. Ligo kay labi na puti, labi kay todo. Nani na. Lucky. Kami di color, kay ang color di mo nimo klaro kung mahungan nani ba? Nani color kato. Mo sila klaro. Di ba klaro man ang hugaw kay kuan man napiit na. Mapi ah. Di man maklaro sila. Lalaki to?
Sabi na ko bye. Kasi, Naburod na sana diha. Ayaw pa. Sa tulo ka buok laki, tulo pod ka buok baji tapo dito. Yang usa burod naman. Hindi na lagi i-cancel mo pa ako. Oy, kay buntis na. Maak ba na?